Magistorya ta kining usa ka trending topic nga hapit na dili ma-trending. Dugay lang ko nakahatag sa akong opinion kay nabisi ta mga kaistorya about adtong nagtrending na 299 engagement ring na ay mga naay pabor sa side sa babae o naapoy pabor sa side sa lalaki. Kining ako mga kaistorya, personal opinion about relationship. Ang akong personal opinion, walay material, ang akong personal nga opinion, dili gyud basihan ang material nga butang, dili basihan ang salapi sa usa ka matinud-anon nga relasyon. Dili ka makaingon nga porket mahal ang gihatag sa imo nga engagement ring, assurance na nga sincere siya sa imuha. Ug dili pod assurance nga barato ra nga engagement ring ang gihatag sa imo nga dili siya sincere sa imuha. Ang usa ka relasyon mga kaistorya will be tested through times. It may be good times, better times, bad times, and worst times. Ma-define ra nimo ang imong karelasyon sa pagdagan sa panahon, sa inyong mga nasinatian, sa inyong mga kaagi, bisag unsa ka lisod, kung nagpabilin ang imong karelasyon, mao na siya ang mag-define kung unsa siya klase nga lalaki o babae. Kanang ihatag sa imuha nga gift, material nga butang lang na. Dili nga mao ang mag-define kung unsa ka sincere o unsa ka lahom ang iyang pagbati kanimo. Mao nang akong opinion mga kaistorya. Ikaw, sa man imong opinion aning atong topic karon, palihog, like, ikaw, sa may imong opinion aning atong topic karon, palihog, write your comments below. And please don't forget to follow my page and TikTok account Mag-Istorya Ta Infovlogs, and subscribe on my YouTube channel Mag-Istorya Ta Infovlogs. Daghang salamat and have a nice day.